Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Regalas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasud alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan ta karon ang suwat tampo nga gipadagikan sa atong suking tigpaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Giselle. Dear Priscilla, ngayong adlaw kaninyong tanan, suki sa kong tigpaminaw ining tulumanon bagong bayani. Ako si Giselle, usa ka OFW sa Daman, Saudi Arabia. Isip usa ka domestic helper. Anak ko og kabus nga ginikanan ug anad sa kalisod. Taas ang akong pangandoy alang sa among pamilya nga unta bisan makataganta man lang ug maarang-arang nga kahimtang. Huwag ko katungtong og kolehiyo ug igod ako nga nakahuman og high school. Daan ako nga nanarpaw isip katabang sugad ko ni graduate sa high school. Tungod lagi kay dili man gyud paiko ang akong kinitaan. Nang-apply ko sa usa ka manpower agency para abroad aron ko makatabang sa akong mga mahal sa kinabuhi. Supa kini sa akong uyab nga siling. Apan isip ka magwangan nga anak, kinahanglan akong apagan ang akong ginikanan aron agakon ang among nagkalisod-lisod nga kahimtang sa pagbuhi. Oh, unsa man ang isulti nimo na mong mama nimo? Bitaw day Giselle. Unsa man ka na, ha? Koan ma, pa. Mularga ko sa lain nasod aron manarbaho ko dito. Dinhi manggod gamay kig sweldo. Dilitan ang amo ang nisweldo og insakto sa mga katabang. Ikaw, Marshall. Unsa man musugot ka? Agadra ko nimo. Kalayo, Cecil. Pa Marshall, doon ako'y pangandoy para aning pamilyaha. Tagil ako sa inyong pagtugot ni Mama Josie. Gusto ko nga makahuman og eskwela ang ako mga manghud-kud. Dili ko gusto nga mapareha sila na ako nga igo na nakahuman og high school. Bisag pobreta. Pero huwag yun ako pangandoya nga makatibwa ang tantimo pamilya. Ano lang ka Manila. Wa man sa ko mangandoy og sobra-sobra nga di na pud makaya, good. Ang ako ba nga naay opportunity manggod aron makatabang ko. Aron makasapar-sapar tas kalisod pa. Marshall, naaman sa'y punto si Giselle. Og alang nako, maayo man sa nang iyang tumong. Alam mo ka na ako kanang Kaya ang pagpapamilya. Obligasyon manunta na ko. Ang hatagan ka mo akong mga anak kung maayon ko. Sa balin mo nga ikaw naman mo'y nagbagood o panagbaho alang sa pagpa-eskwela sa duwa ni mo ka mga mangkot. Nakasabot yun kayo ko sa sitwasyon pa. Og isip mo ay kamagwangan. Responsibilidad na ako ang pag-abag ni mo. Ninyo ni Mama. Unya man ang di man gusto sa Papa Marshall nga malagag ka silang nasod. Pila po ka pa dayon. Hinahinayon na ako pagpasabot si Papa dong. Sayang magod opportunity o palagyon ako. Sayang nga, oy. Yung kagasto na ko. Utog na ko ani sa senior high. Mga plan lang po kong trabaho. Manang Giselle. Taas ko upangandoy para ninyo ako mga manghodong. Mao nga kutob sa kong mahimo. Hangyoon gid ako sa Papa aron musugot na siya nga manarbaho ko sa laing nasod. Nang, ako, gusto ko mahimo engineer. Niya, si Dong Loloy kay nindot siya magpulis. Kay taas niya, dako og lawas.
Fred. Sa mga mo ganahan dong. Bitaw, o sa di pong ganahan inigdako niya ni mo dong. Designer of makeup artist. Ah, lang. Iyawa. Iyawa na lang ta. Hala, uy. Unsa pa kita kakadong Loy, no? Binabay ko ng buhat ang imong ganahan. Naman akong ganahan kaya akong pagwapahan si mama o gikapod man ng paras kagwapa ni Barbie doll. Na, wala na. Pinagyan malalis, Manang Giselle. Pinagyan malalis. Klaro na kayo. Wala kita'y mahimo, ana. Ato na lang ginisuportahan basta magtarong lang gyud. Na, gana sa day. Pagkauwaw lang. Saliti kaya ni, pusil-pusil nga dawaan manang. Koy, Barbie doll lang ako amin nang please. Mahal ko kaayo ang akong manamangyo Priscilla. Bisag pobre mi pero gipadako kami ni mama ug papa na puno sa gugma ug pagsinabtirahan. Hay na, wala gyud mi mahimo, ana dong Luloy. Suportahan na lang gyud ka namo. Ingon ana naman gyud kakambataa ka. Ngay, kalain. Pagkauwaw lang ka. Roy, Naging, magpasalamat yun ko ni Loy Marshall kung mapugdan ka niya sa iyong plano mula daglay nasod. Musulti lang ka, ana langging. Kaya mo ka makasway kalisod samtang nagdako ka. Kaya maayo mo pagkaputaw. Oh, sa iyong anak, ako ba nga kayo na malayo ka na ko? Murag yung kaugalingon ni mong gihuna-una langging. Naging, sulti sa mga ano? Ipasabot na beti ka, ha? Nga priority pa na ako ang akong pamilya. Kilisod kayo nga mong pagkaputaw. Nasa ni mo good lang din. Naipakasantan niya nung nagkalisod ang inyong pamilya. Wala. Ang inyong amahan kay iyam ng obligasyon ang paghatag ninyo mayong tubo. Oh, kalain ko ni mo. Bitaw, ano tinuod-uod? Muna klarong pagkasulti. Bisag gamay na lang ang pagmahal. Wa ko nabati ang ato ni Papa. Kinakasapot ko. Pag nakita na ko unsa iyang mga pagpaningkamot alang namong iyang pamilya. Sorry kayo, Nanging. Siya na ka itong ako nasulti. Abi ni mo layo? Nasuta na kinako karon. Nga layo sa imong kasing-kasing ang akong pamilya. Lang. Ako no? Bisa nang nagdakokos ka pobre, pero wag yun mahitabo nga akong gibaso lang akong amahan. Kung nga no nagkalisod-lisod mi. Maupalihog lang niya. Palihog lang yun. Ayaw kong tudlo aron kwestiyonon ako ang mga paningkamot sa akong pobreng amahan. Ang pangutana, kung pananglit maugid ang tawhana ang imong madayon, masakan ba ka unya na mo ang inyong panimay? Mama Josie, Anak na unya tingalian ang higayon na nga makalimtan mo na unya, nga membro ka ining pamilya, ha, Giselle. dili gid na mahitabo ma. Prangka-prangka lang bitaw nga pagkasultinak. Mata pobre man gud nagkaliwat si Leo. Maulagi ma. Pag anam-anam na sad na ako na ilan sila yung may pagkamata pobre sa do kinaiya. Nak, huna-huna og timbang-timbang nga bayag maayo. Aron wa kay mahayan sa umaabot unya nga mga adlaw.
Kung pananglit siya, magid mo'y imong madayon sa kaminyoon. Tuwa naging kumakauyon sa gipagkitang batasan karon ni Leo. Ubos na kayo yung pag-ila o pagtanaw kang Papa Marshall. Klaro kit kayo nga nakaminos siya sa akong pamilya. Sa ato ba? Fake di ay ang gipagkita niyang kaayuhan o kabuotan ka ni at karon nilutaw na gid ang tinuod yung batasan. Maayo ra sige di ay. Ngawa ko magdali-dali sa pagtugyan nga to niya sa kong pagkababae. Oh. Sila yan. Hello? Hello? Nakay Toyo? Okay ra, oy. Tinuod man sad nga pobre kaayo mi. Tungod kay minus man og edukasyon ang ako mga ginikanan. Samtang ang inyong pamilya, maayong pagkabutang tungod kay professional man sila nga imong mga ginikanan. Ug parehong na mga maayong trabaho. Oo. Pero may mga ka-insakto ba? Og ako may perming sayop. Dili na mag-opera na ko, Leo. Ha, pobre na magog ko. Ni ara mo kusbay. Ngayon dili makamuan ni. Sa gym na makita lagi. Duwa man mo ni gapon. Ano na sa? Sorry kayo. Dili ko mula agay trabaho na pud nako ugma. Nasabot nako nga dili gyud kaayo seryoso si Leo sa iyang pagbati nga ri kanako. Unong pa lang may kabuwan sa among relasyon na Leo. Mga kasama atong sundan og mapagpaminaw ang sunod nga sumpay sa suwatampo ni Giselle dinining atong tulumanon bagong bayan. Kung doon ay kamoy sa gilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. May musad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayan_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ug ubos sa direksyon ni Cecil Danielsos Cabrera. Spinner Randy Tayat, Editor Lloyd Gabiana, Soundman Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Daganas, muingon. Hangtod sa sunod hikayon, daghang salamat sa inyo.